Okay, so may gabi, once again, nanapos na sa pagtuon sa itong lesson sa kinatibukan, lesson ni Daniel. Nanata sa lesson 2, from Jerusalem to Babylon. Natunan na nato ang pagkagamhanan sa Diyos, yung pagkalang dun. O naibala na itong experience ni Daniel sa pressure to sa training ng offer sa ilaha. O nibala na to kung unsa ka firmly nga nag-stand si Daniel sa iyang principles nga nibala sa scripture. And now nanata sa lesson nga unblemished and wise, no? Okay, so let us always remember sa outline nato, dili sa atong slideshow para natay guide. Auto siyang na-take up na to from Saturday introduction to sa Tuesday. Now, karon na nata sa result. Result sa training. Ipakitaan ta ng God is in control of this history. Meaning, nga nagpaigo siya alang sa iyang katawan, nga iyang disiplina, giset up niya ang king, kingdoms, gipaiguan niya ang dagan sa panghitabo while siya nagatugot niini alang-alang nga matagaan og leksyon og ang iyang katawhan usab sa lain nga paagi, lain na purpose magrepresent po niya ato nga hetan nga nation. So ang ilang training is ato lang nasayran og natun-an. So dili ta karon sa result sa ilang training. Sa Wednesday nga lesson ingon diha nga ang iyang si Daniel. Ang si Daniel o ganyang kaubanan, gipili to siya alang sa usa ka halangdon nga serbisyo, no? Or katungdanan. Halangdon nga katungdanan. Tungod kay nakita, tungod kay sila, nihaum sila sa kanang gikinahanglan nga profile nga gi-establish ni King Nebuchadnezzar. Buot pasabot nga dunay sila standard nga sukbananan aron nga ang usa ka trainee pag humano graduate makita nila nga fit diana din mao katuwa pasok. So dunay sila standard kumbaga no profile nga gi-establish ni King Nebuchadnezzar. According sa king, ang mga officers diha sa palasyo sa gingharian sa Babylon kinahanglan. Ang term na gigamit is kanang gitawag nga no blemish, no? No blemish sa new sa King James na siyang version sa NIV without any physical defect. So mao na siya ang gikinahanglan ni King Nebuchadnezzar. So niya good looking na sila. That is based sa Daniel chapter 1 verse 4. Okay? So Daniel chapter 1 verse 4. Matod pa sa pagkasulti niya sa King James Version nga no blemish, well favored, and skillful in all wisdom, and cunning in knowledge, and understanding science. Sa New King James Version, wala ning understanding science. But ang naka nindot dere is kaning skillful in all wisdom, and cunning in knowledge. And such had ability in them to stand in the king's palace, and whom they might teach the learning and the tongue of the Chaldean. So, mao na siya ang gipangita, standard, ang gihandom ni sa king ang muserve ito. Not gihandom necessarily, but mao na ang ilang standard dito sa pag-accept sa mga inalakay. Laliman ka, mutundo kung sila o language sa Chaldean, no? Chaldean language, okay? So, interestingly, ang gato nga sacrifices o nga katawahan nga ng serve sa sanctuary, no? Ang naka-remember mo, diba, sa una, sa kamingawan, itong dunay sanctuary, nga earthly sanctuary, in which nga dunay daily and yearly services, diba, nag-involve man to mga offering,
dili lang kayo siya in-elaborate na to, kaya I think sa chapter 8 may isguta na siya sa Daniel, no? I don't know lang if sa atong lesson na gidealed ba na siya, eh depende man kung sa yung present nga sequence at kung ito sa author. But in chapter 8, it talks about siyempre, isguta na siya about this sacrificial o kanang gitawag na sanctuary animals, ang vision niya, no? In which nga regression sa same nga punta to local nation sa 2 7 chapters sa Daniel. So, interestingly, ang katong term nga gigamit niya is sa panahon usab sa serbisyo na kanang muhalad ka sa Ginoo, niya itong actual nga hayop. Di ba, di ba gikinahanglan po liha based sa Leviticus 22:17, no? 22:17 to 25 ug Leviticus chapter 21 verses 16 to 24. Gani ginayon niya nga kung wala kung kini na ay mga na kini kumbaga mansa or hugaw, kana siya ayaw na i-offer. Kay kanang maski peace offerings ay mong ihatag kasi klase nga mga offering made by fire, bisan bulak sa mga lamb, sa mga na magkulang o mga in short ang hayop na magkulang sa iyang parts or na something na defect, dili ka na siya ipa-offer sa Ginoo ngadto sa iya, no? So makita nato diyan nga mga chapters of verses kung unsa ka particular ang Ginoo sa offering dapat without blemish. So in the same way, mausad ka na ang gi-require niya sa kinabuhi sa tao, in which nga nakuha na itong idea nga si Daniel ni appear before the king sa iyong ana nga situation nga in which nga similar almost ang term nga gigamit, no? So ang Babylonian mura ang si King Nebuchadnezzar mura gi-compare niya ang iyang kaugalingon sa Ginoo sa Israel, no? Mura bag same bitaw nga nag-demand siya o something nga gi-demand po sa Ginoo para mo serve sa iyang peres, no? On the other hand, kaya siya nga qualification, nagsuggest nga si Daniel nahimo o ang iyang mga kaubanan nahimong sacrifice, buhit na sacrifice. Muna yun po nga, living sacrifice. Same, in the same way nga ang record sa Ginoo, perfect, without blemish, itong sacrifice sa animal in which nakuha ng pinabuhi, but sila yung Daniel nahimong living sacrifice din the same way nga condition nga required sa Ginoo sa mga animals nga i-offer during sa sanctuary services. So I don't know if klaro ba na pagkasulti, but mauto siya ang kumbaga murag siya tawag niya na ng career ka ng comparison kibali, no, sa concept sa without blemish. Nahimo to nila nga nahimo silang buhay ng sakripisyo bisan gi nagatubang sila og dako kayo nga challenges during sa ilang Babylonian empire, no? So dunay mga verse diri nga gihatag, ato lang usa ning i-follow, then mohatag ra og commentary or additional nga insights para sa atong lesson, no? Sa Galatians 2:19 chapter 20, Alot chapter 2 verse 19 and 20, Matthew chapter 16 verse 24 to 26, 2 Corinthians 2 chapter 4 verse 17. Ang Galatians 2:19-20, nag-isagot ni siya about sa ganito nga si Paul, ngayon siya nga 2:19. For I thought the law, ako namatay diya sa balaod, unsa ni sa Bisaya pagkasulti, nga aron ako mabuhi diya sa Ginoo. Kay mo din ang kanang famous nga verse nga ginakanta nga ang sumpay sa verse 20 sa Galatians 2 is I am crucified with Christ. So dili na ako ang nagkinabuhi kung dili si Jesus Christ na sa ako ang nagkinabuhi. So actually I know sa atong time is very difficult pa na siya i-claim kay nagkinabuhi ta para pa mangito sa most of the time sa ato man kaugalingon. But ipakita lang sa ato ang lesson, no, lesson nga siya sama kang si Jesus Christ, si Pablo, nahimo siyang nilansang niya kaabuan kang Ginoong Kristo. Kunya, pasabot niya ba nga, ang akong pagkinabuhi is dili na niya ako, therefore akong i-obey ang Ginoo. So, sa 2 Corinthians 2, sab, hingon niya nga, anyone, sa Mateo 16:24 to 22, sa Mateo chapter 16, verses 24, 26,
In the same way nga ang gidiman sa Ginoo in relationship sa without blemish is o gin-answer sa question nga unsaon na to pag stay faithful luyo sa mga temptations nga itong ginaatubang. So ginaingon diha ang self-denial sa Matthew 16:24-26 mo na ang content diha ang if we want to follow God kinahanglan i-deny na ito ang atong kaugalingon. Kasi kinsaktong mag-save siya, kinabuhi pinagi sa pag-compromise para ma-save siya sa pressure, para sa ma-favoran siya. So, ka na siya mawad-anon kinabuhi. Apan ka itong willing nga mawad-an sa iyang kinabuhi sama sa gibuhat nila Daniel nga willing siya nga unsa ang consequences still gina-follow niya ang gamay nga mga principles nga related sa iyang pagpangalagad like sa diet or sa pagkaon, no? So, unsa man gud ang naa kung mahimo niya. Kay, of course, in the same way nga gipresent ni Jesus Christ sa principle sa pagsunod sa iya, nga katong naingon siya sa Matthew 16:26, nga unsa gud naa makuha niya kung maiya ang tibuok kalibutan apan mawad-an siya sa kaluwasan nga gi-offer sa Ginoo. So, in the same way, kaya naghatag og lesson sa ato nga even si Daniel naa na sa iya nga prinsipyo. Unsa man ang prophet kung mahimo siyang dako nga gingharian, dako nga official dito sa gingharian, kung iya man lang ginabuhi, maadto sa kaalutan, spiritually speaking. So, in that case, Daniel is even to the point of death, gipili niya ang pagsunod sa prinsipyo of instruction sa Ginoo. Kaya sayod siya, sayod kita nga incomparable ang life nga gi-offer sa ato kauban ni Ginoo si Kristo. So, ang Ginoo nag-honor siya sa loyalty sa upat ka Hebrew captives kay Daniel ug sa iyang mga kaubanan, no? At the end sa ilang 10-day testing period, mas healthier pa sila. Take note yan, ha? Mas healthier pa sila o mas murag mas na-nourished pa sila compared sa other students nga nagkaon dito sa royal na kananan kauban sa king. So God, so makita niyo mo, ha, ang standard sa Babylonian system, kung imo siyang analyze sa itong time karon, mao ka ng standard sa kalibutan when it comes to nutrition, when it comes to diet, when it comes to proper nourishment. So naa sila gisit niya standard, di ba? Pero kung imong tanawon si Daniel, nihangyo siya nga di siya mag-follow ang standard because he knows best kung unsa ang he knows what is best because he knows kung unsa ang gi-provide sa Creator. Of course, gi-studyhan lang nila na sayod siya diyan na dili na tayo na na-feel lang niya, no? So, ang resulta, ang Ginoo naghatag sa iyang upat ka-servants of knowledge and skill in all literature and wisdom. O si Daniel alone, God gives understanding in all vision and dreams. So, moto ang reward nila sa labo higit. Kaya anong usap nga magamit sila si Ginoo during the time sa Babylonian Empire, no? Naliman ka na, understanding, wisdom, knowledge and skill in all literature. So, tanan nga field katong naisgutan na to, katong when it comes to mathematics, when it comes to astrology, nag-excel sila Daniel, no? Mauna ang result sa ilang pagkamatinumanon. Nga to the point nga, ang simple nga girequest nila nga plant-based diet of water. O wala nila pag uban awala nila pag-consume sa katong maka-compromise sa ilang faith o sa ilang religious practices, niresulta kini o labaw pa kaysa uban, no? So, kada siya nga gift nga gihatag sa Ginoo nga Daniel, katong understanding and all vision and dreams, maghatag to important nga role sa ministry ni Daniel during sa time sa Babylon. Makita na to ang mga gituga sa Ginoo nga mga visions alang sa pag-guide kaniya nga mulang tunhantun sa katapusan nga kapanahonan, no? Sa unahan nga mga chapter, sa unahan na itong lesson. So, sama nga ang Ginoo nag-honor sa iyang nga servants during the time sa Babylonian court, naghatag usab siya og wisdom sa atoa nga sa diha nga kita matubang og challenges sa kalibutan, no? So, wala imposible. Although, sahay kita lang ang mo-compromise, kita lang ang mo tungod kay may rason siguro taw sa kabalo kung sa reason po nila sa pag-compromise, maybe agamay raman na, talagsa raman na, no? So, inaala. And then, that mean to say nga kung buhatan ng abutang wala din kikiluwasan, but that challenges will teach us a lesson, of course, no? That challenges will teach us a lesson. So,
na learn nato kung unsa giun sa pag-honor sa Ginoo ang pagtuo sa iya nga katawhan. Si Daniel ang kaubanan dito sa gingharian sa Babylonia. Gitagaan niya sila og wisdom para mo face to nga challenges. In the same way usab ang Ginoo maghatag usab niya kung ato ang handumon. Gikan sa experience ni Daniel og sa iyang mga kaubanan, nakatunan nato nga indeed posible di ay nga magpabilin ka nga faithful untainted gikan sa corrupt nga mga practices o elements of our society, mga practices nga mga against sa principles sa Ginoo, mga standard nga lahi sa standard sa Ginoo, mga pagkinabuhi o lifestyle nga lahi sa gi-offer sa Ginoo. So na learn nato nga dili pud ay kinahanglan nga i-isolate nato ang atong kaugalingon, no? O ang iya nga cultural nato nga pagkinabuhi diya sa society para lang mo serve ta sa Ginoo. Kay ang mahitabo mong guliya na like sa kanang concept sa wala na balance nga country living is mga to sila bukid dito na lang sila magsiklud sa ilang kaugalingon food, which is nga not good food. Kay ila lang kaugalingon na safety in which nga angay neglect nila sa work, nga angay nila nga buhaton diya sa mga katawhan. No, so kumbaga mo na sila naglikay para mas safe pagbalik sa Ginoo, mas safety sila nga. So opportunistic kind of thing, no? So I think I don't know, dili po siya kayo maayo, no? So dili na to angay nga isolate nga dito mo anto dito. Kay ang importante nga mabarog ka sa principles, kay posible nga ang imong pagbarog sa principles makahatag kinyo awareness o awakening nga to sa uban nga oy something like man siya unsa kay tutulong niya. So that's possible, no? That's possible. Si Daniel o ganyan mga kaubanan, wala lang yung nga nagpuyo dito sa culture nga wala lang sila yung nga nipuyo sila dito sa masato diya sa lugar nga or country or kingdom nga din ang iyang kultura diha na founded or na heavily founded sa mga bakak o sa mga pagtulunan nga dili mao sa mga superstitious ng mga beliefs or mga myths. Kung dili lang sila basta na puyo dito, gipa-eskwila pagid sila dito, gituluan pagid sila mahitungod sa Babylonia when it comes sa ilang system, sa ilang culture, sa ilang worship. So kana sila gitudlo kana ng mga error o mga myths sa ila. And yet during their education, during sa ilang pag-school, wala nila gi-compromise ang isa't bisan gamay nga prinsipyo, no, sama sa pagkaon. So nagpabilin sila nga magnumanong. So sa katapusan din niya sa itong lesson niya, Mother, asa ko na magpuyo, naka-face ta mga challenges nga magpabilin diya sa pagkamatinumanon o sa dili pagkamatinumanon. Alang sa itong gituuhan nga luyo di ang nga kultura o komunidad o society nga maka-influence kung unsa ang opposite or sukway sa itong pagtuo. So ang buhato nato aron pagpamalandong sa itong lesson, atong i-identify ko no ang mga negative influences sa atong kultura, for example, dito sa Philippines, atong i-identify. Huwag atong pangutanon sa diyan nga ma-identify na nato na siya nga culture. No, there are cultures like Filipino, like for example, kamaradiri, pakikisama, pakikitungo. So, kana siya nga, like, okay lang, gamay raman eh. So, ana siya, no? So, how well ko no, I am defying them. Not openly, not yung na i-condemn mo sila, but yun sa nato pag-define na siya ng culture through sa pagkinabuhi. So, ang matag-usa ka nato, may nasayon sa tuwag di ana, no? O maulaman ka na ang outline sa ato nga lesson, but dugangan nato siya gamay nga insight, no? Atong testingan pagdugang. So, diriya, sa human sa ilang training, may bala na ito nga nahimo sila nga unblemished and wise. No? At the end sa ilang training, actually sa ilang final graduation, ang ilang oral examiner mo ang pinaka-importante sa tanan. Kay more important than any of the professors during sa ilang studies. No? Ang final oral examiner nila, walay lain kundi si King Nebuchadnezzar mismo. Okay? Si King Nebuchadnezzar mismo. Actually, dugang insight din niya ang katong pagpili nila. So, it's a form nga ni ihapon to sacrifice. Thanksgiving sacrifice. Tungkol kay na-conquer ni King Nebuchadnezzar ang Judah. So, ang pag-offer niya ni nga mga batanon nga without blemish. So, di nakita ninyo, murag
in defiance sa Ginoo, same concept siya, murag nagdemand siya perfect sama sa pagdemand sa Ginoo, na karon naghimo siya mga living sacrifice usad ngadto sa iyang Ginoo nga si Marduk, no, God sa Babylon, God ni Nebuchadnezzar atong na time. So, but although wala na siya ginamay ni Daniel, of course, no, that's the concept of the king. So nakita sa king, no, nga unsa ang nakita sa king ang resulta sa training nga mas superior ang kaning upat ka Hebrew people nga wala gani nag-follow sa standard sa pag-create og katawhan niya ani through sa Babylonian system, no. Giingon gani diha nga 10 times sila wiser. So dili but pasabot nga ang ilang IQ is 100% ang uban niya, sila nimo 400%, kundi hyperbole ang na siya, no, hyperbole or hyperbole. Ang nag-describe na siya nga both pasagot nga dili ingon na himo silang 100% more than kaysa uban pa niya, ang uban 10% lang. So dili na siya mapasa. It simply means nga they were more outstanding in a taas-taas nga gap, no, kaysa uban nga students nga nagtuon diato nga kurso, no, superior sila even pagani sa mga professional nga wise men nga naanadaan nakapwesto sa Babylonian kingdom. Diba? Doon ay mga nakapwesto na daan dito mga officers o gidescribe sa ato ang komentary nga si Daniel nga bago na nag-training mas ni surpa, mas na labuan pa nila ang pagka-wise nga dito nga mga nakapwesto na daan nga nagtrabaho na daan sa gingharian sa Babylon. Ang dili, basta-basta ang ilang nga experience kung imo siyang huna-hunaon na binanganaan sila sa ato nga pressure. Pwede man to sila mo-request siguro nga dahil lang ni gulay, mga itong isa ina to ba nga pag-stambay nga pag-stambay nga gulay lang ang tubig, pero naman siguro yung mga dilumtanan diyan nga wala po di offer basin pwede mo nilang mong ihawan. Actually, pwede dito siya kayo, no? Pero, muna gingon nga, they choose the best which they know from the scripture, from the God who created this world. Skillful sila kayo sa wisdom and knowledge. So, muna siya ang result sa training na gi-provide sa Babylon in which nga si Ling Daniel wala sila ni follow di ato nga standard of training like sa food nga gi-provide sa ilaha. That is why makita nato nga superior ang result tungod kay sila nagsunod sa simple nga instruction sa Ginoo, sa simple nga standard nga gi-set sa Ginoo alang sa iyang katawhan. Imong hunahunaon, how come nga si Daniel, how can a young man keep his way pure? Sa unsa nga paagi nga nahimo ni nang pure, ganin duna na siya ang question sa Bible din sa Salmo. Sa unsa nga paagi nga sa kabataon pa nila supposed to be dali ra man sila kayo nga labi na when it comes to help, wala man kayo concern ng mga youth na to. Yana, less lang ha, and then saying wala ka. Less lang ilang concern na ngayon. So, makita na to nga sa unsa nga paagi, ginaingon pa liha sa Psalms 119 verse 11 by guarding it according to thy word. So nganong nahimo sila nga pure and blemish tungod kay ila kining giproteksyonan ang ilang pagka pure pinaagi sa sigun dia according to thy word. Of course, pulong sa Ginoo nga gisulti niya sa tua nga atong gitun-an or gitun-an sa tua, then mao kadto ang nahimo nga kumbaga nag-guide sa ilaha. Kaya of course, wala ka na yung palad, wala ka kabulo standard. Maghimo, magkagimong kaugalingon standard, magkagimong kaugalingon pagtulunan. So, in that case, nasayod si Daniel sa unsay na sulat sa Biblia, sa prinsipyo, sa kasuguan, sa prinsipyo, sa health, prinsipyo sa pag, sa health when it comes to sa dietary laws. Nasayod si Rihanna, iyan di kinabuyan o may resulta kini o extraordinary o positive na result niya to the point na daig pa sila sa officer na katong nahadlok nga basin unsay may tabo sa ilaha. I-award sa ginawang ilang pagkamalit na manon pinagi sa paghatag sa ilang physical appearance and an intellectual knowledge above all other Hebrew young men. So, dili basta-basta ang result tungod sa pagstuman nila sa gamay nga prinsipyo nga standard sa Ginoo. Niresulta kini o takong butang gikan sa simpleng nga requirements. So I hope nga maghatag to sa ato o lesson sa ato nga time karon. Mao ni siya ang sunod nato nga i-take up, no. Kato siya ang blameless and wise.
So dili ta sa Thursday sa final exam, tomorrow na po sa ato nga pagtuon. So amazing gud kayo ang ilang experience, no? Makahinungtokod ta nga kadto siya. Remember nga dili to magic, basta lang gi magic sa Ginoo kung dili isulta to sa ilang pagsabot, pagpangayo sa tabang sa Ginoo nga matuman nila ilang nasabtan og aron nga ilang makinabuyan og mahimo og witness kani ngadto sa uban. So maayong gabi, I hope nga namin nakatulan. Mangyo ko kasi na ay makasuggest sa sayang ang tingog o kilang ba may o kilang ba kay naghandong punta nga doon na po yung mga inani nga pagtuon. No, I don't know if na ba yung mga nagtuon ng inani nga mga Bisaya, wala po ko kabalo, pero if naaman pwede po to sa ila. Pero if kanaw ni mo nga mura kaangay po ka sa ato nga study, so padayo na lang pag-support inagi sa pagtanaw, no? God bless ka na itong tanan. At so pasalamatan ka nun yung Ginoo nga nagtugot na masabta na ito kining butang. Anyway, pwede mo makomment o ma-request kung gusto mong further elaboration di aning mga butang. Kaya itong i-follow man lang diri, isang outline sa lesson. But if you have questions or gusto niyo mga topic na gusto yung studyhan, try to suggest lang kay basin matagaan na itong time. Nagantay resources diri yung mga references, no? So, naulang ka ito, arang karong gabi una. Sa kanunay, di na ito kalimutan ang pag-ampo sa pagsugod o sa pagtapos sa itong pagtuon. Alang sa personal na itong pagtuon. Kay wala lain nga makapasabot sa ito. Magyagino ko lamang uban sa tabang sa Holy Spirit. God bless. So, may gabi. O salamat sa pagpaminaw.